welcome to my YouTube channel, dirkbrowngirl. Pasensya gid kay mo guys ha, kay karon pa ko nito sa akong YouTube channel kay kabalibya ka, busy ang life, mag-eskwela pa. Tapos nagkasakit pud ko kay karon biya nga pa nahunag, karon biya nga panahon na kay lain biya panahon karon daghan nagsakit. Apil na ko atong nagsakit, kuan ko akong sakit kay ubo, hilanat, og sipon muna akong kuan kay inanim gid pinakaw na guys. Kana bitong ignon bitaw sa mama magdalag tawin niya, magdala tawin isulod ni mama sa bag. Pagkahuman pud limtad man pud dayon gahi kay ulo limtad dayon. Pag abot sa eskwela dula dagan-dagan. Pagkaman sington dayon. Pagkaman ana lingkod na. Magpa-electric pan pa dayon, di maughan og singot mo na ga. Ubo-ubo na dayon ka. Ubo-ubo ka munang kanang bawal gid ta magsingot-singot niya, magpauga-uga dayon dayon. Sura mama nga. Si mama din ni Sige. Pag-singot. Tapos kuan pud guys, kabilbiya ka, wait lang nakuhan. Kabilbiya ka, tag-weekend, miga uli. Munang, ito, nagsakay na mi mama, og nagsakay na mi ni mama og bus. Nga, aircon man na magisakyan nga bus. Katong double decker pag yun, di sakay na mi. Pagkuhan na mo, og tumi sa ubos, dito mi sa ubos ng ngita. Wala na mapud kay space, wala na may space sa taas. Napa may space sa pinakalikod, dito may duha ni mama, lingkod me. Nya tapat mi ni mama. Napura naman pud mig napalibutang aircon tugnaw pagid kay ilang aircon dadto. Unya mo din to. Murag magpagakos na gid ko ni mama nya. Naman siya kanang tabon sa kitawon ana. Jacket Wa man ko nakadala tong jacket kay gignan magkwato ni mama nga. Pagdalag jacket ako unya ra hantod sa nalimtan na dayon. Di wala nakadala ang sige tawo. Nya gikuanan na lang din ko to ni mama kanang din sa kitawon ana. Scarf na lang din ang gikuan ni mama sa ako gibukod tugmo kay taga na din muna ako kay pulihan din namo sila pulihan din dito na pud din mi tugnaw magyapon kay na magyapon aircon sa kana bitong ibabaw niya kanang pana sudlanan bitaw sa kanang mga bag ninyo kanang ipasok danha nga side da sa ubos ana tugnaw gyapon kayo murag pakapila naman mi nagbalhin ana naman dadto dinhi kaupat mi nakabalhin ne tugnog yapon kayo nagdogid mi ni mama sa diham pag uli bitaw sa balay kuan grabe bitaw kay na akong hutoy ubugid ko gisubawan man ko ubugid kay kung ano bitaw akong gilimtan ang kanang jacket grabe lagi na akong ubo pag muubo ko mura na gid mabungkag akong lang sige ubo ubog jud ko nga ubo nya pagka tunga-tungang gabi mata ubo na pud dayon pagkakadlawon mata ubo na pud dayon sige na lag ubo mura nag sakit pagid kay ubo dinhi sa liog ug sa kanang katul kay ang imo bitang imong tutunlan katul kaayo pag imong iubo kanang sakit kanang mura bitaw kanang masamad inana siya sakit gid kayo pag mag-ubo-ubo busa kita dili ta magpauga-ugag singot mga bata kay uso biyang ubo karon nang nagkuan na lang si mama nangitag strepsil bitaw si mama nangita siya strepsil adto siya dito sa katong balay man namo na may paana dito pa straight man kakto dato kay kuan man di man kuan dito man namong balay sa bukid don nya pagka man nga nagtami doon sa mong balay ang butika. Adto bidadto, adto sa mama dadto. Ano siya, namay ka ng strepsil. Nahutdan naman daw. Di, adto na pud mi dadto dapit sa highway nga kuan, butika. Namay strepsil, hutdan na pud daw sila. Di, naman magpalit halos tanan ang buong ang tanan dangkaga na nalibot na namo sige kuan pangitag strepsil wala magid kay nautdan kay uso man ang ubo ato uso man pa man ang ubo di hantod juron uso gyapon umbot lang kay ngano uso ang ubo karon pa ko kabalok ngano uso daghan kay gilanta katong panahon
Lain bitaw ang panahon karon. Murag butog na, muinit, igang kayo, lain kayo di. Mo din to. Nga nagkwada lang si mama, nagpanit na lang siya luya bitaw. Luya kanang iyang gipanitan ng luya. Pagkahuman iyang gituslo sa kanang asukal ng brown sugar. Pero kung dagko na mo, pwede na mo dili magpatuslo-tuslo og kanang brown sugar kay kaya naman ninyo ang kahalang. Di ako ang mga bata kuan kanang naay brown sugar na mo dito akong giumom. Pag mawala na gito murag medyo mutab-ang na, ingkiton to nimo gamay lang pod ana. Katong mugawas bitaw niya nga duga. Muto imong tunlon. Nya pagkatataod ingkit na pod. Taod-taod ingkit na pod dayan. Tunlon na pod din nimo. Taod-taod hantod nga mahurot na tong duga sa kwan sa luya. Nya pwede pod mo magkanang kalamansi bitaw kanang sige tawagan na sa Bisaya kanang limonsito isugba din ninyo tapos pugaon din to ninyo. Apila na lang din to ninyo kanang ahos. Kuan to ninyong ahos dukdukon bitaw to ninyo kanang pinog gid kayo. Inyo dito isagol sa kalamansi. Pagkahuman butngan din ninyo honey kanang si tawag yan na kanang dugos. Butngan ninyo dugos para lang sa bata. Kung bata pa mo, dugos ibutagan ninyo dugos para lami siya. Pa kung dagko na mo, pwede na ninyo dilibutngan og dugos. Nga, anaan din ako. Tunlon dito na ako. Medyo kuan mo gino. Pag inakuan akong ubon, medyo kanang mo okay naman din ang imong tutunlan. Wala na imong kuan. Ubo, ang katulog, ang kasakit. Kapag mubudi kay sakit, inana. Muto kung ginagamit. Before pa ko nagkuan aton before pa ko nag-inom anang tambal bitaw nga kanang tinuod bitaw nga tambal na bitaw sa batol ay kanang sa kanang inaana kanang girisita sa doktor. Before ko nag-inom kato sa akong giinom katong kalamansi o katuloy Unya giresetahan na lang pud ko sa doktor og kanang tambal bitaw nga kanang tambal gid siya nga dili ka nang pangbalay nga tambal baka nang tambal yung giresita. Before ko ni arang-arang raman pud dayon hantod karon pagi ko na human og kuan inom og tambal kay dili pa man karon ng kuan ana ang katong ang kuan sa nga tambal kanang schedule nga mahuman schedule Miyerkules pa magito na palit man no Miyerkules to no Miyerkules sa ambot unsan to nga oras udto man yata to hapon naraan na udto dayto nagkuan yatagan ko sa bisita nagpalit si mama mutong girisita sa doktor pagkaman po day guys bisan pag wala kay papa guys nakoy mama kuan gyapon okay ra gyapon kayo kinamang koy mama daghan kay kog mama mo pero si mama ading gid akong tinod nga mama nara gwapa kayo liwat nako si mama ading gid ang tinod nako nga mama pangalan niya mama ading pero mama ra kung tawag din ako mama ading dagan kay kog mama si mama Yude, si mama Lorna, si mama Amik, ang di na ako si Mami Sweet, si mama Sweet, si mama V, mama Bing di ay si mama Bing. Dagan thank you ka mama Bing. Thank you day kayo mama Bing ha kay pag nahibalan nimo nga nakoy ubo nagkuanid ka naghatagid ka para magpalit mig tambal ni mama. Pero kuan lang mama Bing kanang nakapalit na magyugtambal si mama mo nang kuan kanang munang para sa Pasko na lang to tingkig kayo kuan advance nga hatag sa kuan sa pinaskuhan advance hatag sa pinaskuhan na thank you kayo mama Bing nya napod mag-agto di ko karong kanang mag-break na may karong Christmas break ang taman sa kwan basta Christmas break dadto ko magkuan stay sa magkuan na balin-balin ako dadto ila mami sweeter ako or sa inyo ha maglaag anana daghan kay kog mama nya gawas pud kuan wala ko papa naman pud ko mga papa si Papa Julie si Papa Tutong si Papa Luloy
si daghan pa kayo kog mga papa basta pero mga Papago. fake si papago di ay dayon mga fake lang to nako nga mga papa nindili gid nako tinuod nga papa kay igsuon naman to sa akong mama mama nga mura mo kog lalaki yung mga igsuon naman to sa akong mama mga fake to nako mga papa to Jay padayon ko mga fake din ako mga papa kay di man to tinuod na ako nga papa unya kanang na kalimot nun ko Mga auntie di ay. mga auntie nako si Auntie Virgie si auntie basta dagan kay kong mga auntie Puneng pero gawas pa na napud ko yung mga mami si Mami Atit, si Mami Ubre, si Mami Dimple, si Mami, sige ito pangalan nito isa, nakalimutan nun ko, si Mami Lisel, si Mami Lisel, si Mami Charis, muna ko mga mami, si Mami Elmili, daghan pa kay kong mga mami, kaya mga halos tanan ako mami, mga ninang ranako, mga mami man akong tawag sa ilaha. Nga, tapos pa po, sus, kung murag ang nanunga raman tingali atong kuan nako murag mga mami raman murag ang ila tingaling mga bana wala tingali nagadto atong bunyad nako kay basin nga hubog na to wala na may kabalo to mga kuan ra mga babae ra nangadto wala gyud nakauban bisag isa ka bana so bye bye Manak ka? mana Sakto na Roberto? sakto na bye-bye. Back na punta sa sunod. Dili, magkita sa tao. Isa ni? Susunod na po ka. Magsusunod na po ko. Mag-vlog na po ko sa sunod. So, bye-bye. For now, nasa na. Pagyapon na human si mama sa pagpugong sa kong buhok. Bye-bye.